Bugo di tayo, bugis. Bugo ka ng bugo. Ha? Naon sa mo? Bugo is Star-Lord, bitaw. Kita na din mo Infinity War. Wala pa. Okay. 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 What's up guys, it's your boy Lowell and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka din sa channel, welcome to my YouTube channel. Since summer pa ron, hot kayo, so since ka na sa mga ligong dagat, mga fruits, so karoon akong buhaton, mga mixed fruits, tambis, gusto man kaya ng tambis. Raya nila. Usa pa man ako nakuha, manguha ta, daghan pa kayo sa mga so. Alin mo sa mga. So karon, musakan ako sa kahoy, so wala pa mo kita unggoy nga vlogger sa. So makita na mo unggoy nga vlogger. So ali, tanawon ninyo unggoy nga vlogger. Good. Oh. Unggoy vlogger. What's up guys? So nanako karon sa taas sa mga to. Lapad kay niya mo nga to diri sa taas. Nya tungod sa kalapad ba kay wala ka balungan na naka sa jungle ba. As in daghan king kay diri. Akong kuyog diri sa taas ato mo ni ang kuan katong cameraman ako ganiha. Say hi cameraman. Hi cameraman. Ha. Ngayon italikod ya. Ina. Say hi cameraman. Hi cameraman. Ha. Okay sa ang iyahang igsuon nga wala pa ligo. Say hi igsuon nga wala ligo. Hi igsuon wala ligo. Wala ramen milingaw dere so montage sa takayo. Video montage. Tambis dire ay. As in, masaya siya in English ane. Sa in English ane ila tambis. Ha? Mo man siya gitawag star fruit. Mo man siya kanta red fruit. Red fruit. Ah. Tame base. Sibuan ng padala. No. Ay na pang lugos. Mura na eh. Among nakuha. Kutas. Asal nagtigulang na ta. Bata pa ba ko? My friend, maabot na dito ka mo. Ay kabala ka. Kuhaan mo ni Unggoy vlogger pohon. Ready, get it, I go! Like ko pa sa baso. Magubulay ko ron. Kaya mo ba na kaya? Numula naman yung mata. Puno lang ito, bigyan. No, yo! Ang dare, wala na buhat. Fatality. No! Fatality. Oh, fatality, John. Fatality.
What's up guys, this is your boy Lowell and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka sa akong channel, welcome to my YouTube channel! Uy, naday mo dira. Ang mubasa ani kay Unggoy. Unggoy ka? Nganong green ang blackboard? Bitaw sa nganong dili black yun? Nganong green man dyan ang pagpintal? Kamo mga panday paging, mga panday, mga engineer, mga sa padrati gamag, mga balay o mga sa eskwelahan. Ngano man ang green ang blackboard? Ngano? Next question. Lisod ay? Kung sa English ng kapila kasi inyong mga magsuon. Kapila ka. How much? How? What? What number are you in your siblings? Guys, kung kabalo mo kung sa English ato, so kung sa English na kung ikapila kasi yung mic, so comment down below guys, kay ako na mental block ko as in lisod yun siya inay. Na kay love life. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha. Pasensya na kung papatulugin. Nganong lahi man ka well? Because I believe that God has made us different from each other. Each other? Lahi man din namin madugo. Lahi pod ka. Lahi pod ka. So, next question. Na kayo uyab or nakauyab na ba ka? Anong man sige ninyong balik-balikon na? Baka sakali makita kita. Oo, nakauyab na ko. Kausa pa noon. Kausa pa. Pero for now, wala pa ko uyab. Comment talaga crush. PM na ako. Comment ta sa video. Ila-ila na ta. Special shoutout. Shoutout ni Rizza Maye Lirasan. Hi. Nganong di jod ang dili. Ano jud na? Mo na giingon ni mama ba? Kung dili lagay. Mag-read ako ni mama. Kung dili lagay. Dili god. Ina to man sa mga saba na mo. Kasi mo na buutan kay ko. Under kay ko ni mama. Di ko makatubag. Mana siya dili gyud ang dili. Hindi na mausog kay mo dyan na yung decision mo yun. So, next question. Nganong gwapa man ko? Haha. Shoutout niya ko silingan na haha. Salamat. Gwapa man jud ka silingan. Niya kuan. Pero mas magwapa pagid ka kung haliwat ka ni mama. As in, mas magwapa jud ka. So, shoutout ni Eloise Ray Marasol akong silingan. Hi. Who motivates you to create a vlog? Oh my god, the very first interesting question that I have received for today. Straight English na kita. Kuan, para na ako akong mga subscribers, kaya mo man ako motto sa ako ang YouTube channel, kani nga YouTube channel na ako. Akong motto sa akong channel kay, when life gives you subscribers, you gotta make more videos. So, like and subscribe na nga video guys. Like this video and subscribe to this channel para ma-motivate ko, para mo create for more vlogs and for more vlogs to come. Thank you dan guys. Sa mga subscribe na, thank you mga viewers na ko. Sige, viewers. I will create more vlogs for you guys. I hope na kita mo hope content. Shampoohan ban himog apel ang imong abaga if Head and Shoulders imong gamit. Bitaw, brand naman ko ng Head and Shoulders. Pero kung feel mo nga napilo ni mga baga, don't let others stop you. Do what you do best. Nganong gibiyaan ko niya? Insert hugot. Pasensya na kung papatulog. Char. Bitaw. Karon ako kung mga number one reason nga nakang gibiyaan.
kay gadugay sad ka mo nang biyaan jud ka ako kay kapilan ako na biyaan nga ni kay ako gadugay-dugay Pinoy time ba ya Pinoy time so mo na siya biyaan jud ka kung magdugay-dugay ka so ikaw sad pagunang muna sa ka time management ha time management pina guys para di mo biyaan sa yung mga biyahe unsa day nga kuan biyahin mo na kuan pag-ibig day base murag guro next question ay naka-answer nako kung ok-ok mapatong sa sabon unsay mahitabo malimpyo ba ang ok-ok or mahugaw ang sabon taki explain yung sabon kay kon ba 99.9% of germs yung ok-ok hugawan ba na so ang mga matay germs malimpyo ang ok-ok still na siya big germs mabilin sa kuan sabon pero kuan malimpyo ang ok still limpyo ang sabon I think mo na mahitabo ko sa I think kung beauty soap ay mong igamit or natugtungan sa ok out iba istorya na yan next question nganong kapoy maligo kapoy man dyan na day sa kinabuntag man ako ay mubango kapoy kay maligo nga usay nga nitibukan daw ako ligo tawa on kapoy man dyan maligo nga ikaw na nakasabay nyo maginuktok pa ka usay magsayaw nyo magkanta-kanta wala na siya ron kapoy good siya oo kapoy dyan siya man dyan dahay unang ka maansira ng anong kapoy dyan maligo kapoy man dyan dahay taga-os nganong palaaway man kay kanako inana ko magmahal Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig. pero kung feeling mo na palaway ko sorry jud kayo nganong gwapa man jud kayo ko lowell gwapa na bitaw ka god pero kung magpaliwatay ka ni mama mas magwapa palagi ka given that the force of gravity on earth is 9.807 meter per second squared and the speed of light is 299,702,458 meter per second can you determine the color of the rainbow the color of the rainbow is red orange yellow green blue indigo violet There are 26 sheep and 9 dogs in a flock. Determine the age of the shepherd. So, kung ang shepherd ipasabot mo ako, I'm still 19 years old. I think the age of the shepherd ang ganang gasulti ko. So, 19 years old. 19 years old ang shepherd. I think. Guess or not? Guess. Next question. Nganong dili mausap ang tubig? Dili di ay. Dili go. So, mara to akong vlog guys niya. I hope na enjoy mo. So, if you like this video, make sure to give it a big thumbs up and also subscribe to my channel kung wala pa ako subscribe sa akong channel. Sa mga dares nga wala na ako nabuhat guys kay mataas na yan yung video. So, sorry kay guys ha. Maybe sa sunod magbuhat na ako pero right now, I don't know. Wala pa, dili pa baga akong nawang. So, i-shoutout na lang na ako mo ninyo. I-shoutout na lang na ako mo sa akong video. So, hope na mo diri sa nakita ko na yung mga ngalan. Hope kita mo sa yung ngalan dara. O sa mga nagpa-shoutout dere, i-appel na ako dere. So, I hope na kita niya nga. So, thank you for watching. And also, this is your boy Lowell. And I'll see you guys next time. Peace out. Sa ko ni gakatol sa akong dugan god. Smugay. I don't really want no just fun, baby.